kagikan anak. Di ara ko gikan sa akong amigo nay. Asa man dis tatay nay? Tatay nimo, naraman sa ato, naglingkod. Mao ba nay? Sige nay, ako atoon. Sige anak, lausan sa tatay nimo dito. Sige nay. Aris ako nay. Tay! Muna ko tay. Anak, maayog ni abot ka. Kaya nga nom, di tay. Lingkod o sa anak. Kaya nga nom, di tay. Kasi may pangutana man ako tay. Anak, mutan ako nimo. Nganong ambungan ka? Ha? Ambungan di ko tay. Mao na kong kaibungan anak. Nganong lahi sa istura? Sure dra tayo eh. Asa mo ko liwat tay? Silingan? Muna anak, ambungan ka. Bati kay naong imo tatay. Tay. Siya ambungan gud. Singot mo gugunin mo tay. Dili anak. O ligot pa ka nako. Bati kag naong. Saba ka da tayo eh. Liwat mo gugunin mo. Mga bati mo gudag naong.